Perming lang ngayon, sa alas 12 sa auto may managan. Halin, yun mo sa was niya kitarbahoan. Nagano yung driver, di antos lang ginamunin tanan. Pag subay-subay, nigdan nga way katapusan. Antod na lang taon may magabian, paulit na sa isa mong rahian. Kubit na lang kasagaran sa mga driver, mag-isod pag ilang anak na kami amahan, si pare na lay mailan. Tungod yan kumpare, kasagaran amo ragong silingan. Magpadali-dali, pagod ng tanahan. Bete, sa pag-ila sa among anak, kami amahan, naikika na mo kadlaon pang bata na tuog pa man. Iniuli na mo sa panahon sa kagabion, ang bata natuog na sa gihapon. Wangan siguro si pare ko anaron. Umita ng akong asawa, palaygit ko ito na ako daan. Kasi bakon, yak mapunan, ako magyapoy mga mahan. Labi nagmasisaryan, ganapong bayranan. Umita ng ubang asawa, matutuog istorya sa mga silingan. Lungod kay iyang nakitaan, nanapi sa nahingtungdan. Ang pagduda sa asawa, muna yung resulta. Ang bana way binuhatan, siya na noon naguna-una sa silingan. Munang nasakpan, gibiyaan. Pinodoy, kining driver, grabe kapuyan yung trabaho Unang kadauli, abot sa amo, wa na may panahon sa among asawa. Ang driver mo pinakagamit sa tanan. Matapos na lang kung simana pitsa mga katuigan, nakadawat na gudmurog dagkong pinaskuhan. Kaya di rin ako, di nga itaon ta ninyo pakapinan, may nalang muhatag mong tagis, di nalang pasuklian. Dahang pinaskuhan, di na siguro kasapit sa inyong lupahan. Mangutana ko aning Jess. Kini Jess! Ka na, sakto ra. Salamat kayo dito rin tag Jess, di nalang pasuklian. Wano man idong? Diliday, panigurog tikal sa ganan, panigurog gamay lugar nga kalingkuran. Wano? SM na? Magsugod na baya ko po panghatag o pinaskuhan sa mga pasahirong inyo kong masakyan. Ining Jis daw, pila may sukle. Ikaw may buot, pila may sukle, Pasko man. Pasakto rin ikaw rin mo hatag na kong pinaskuhan. Sige, salamat. Ining 20, pila may sukle. Yes, yun, automatic na yun. Kamu nga yung mingo nga ko 20 pilay sukle, kamo nga ni mga yung pinaskuhan, mingo pud mo 20. Iuli na kong 20 di na ko makuhaan. Kamo ko akong gipaputan. Kining uban di man sad mo hatagdaan kinakunahuna sa daotan basig maplatan ako di ulian. Nasay uban di mo hatagdaan kay ang sisyo kuwangan idungan pagyud sa kadaghanan aron di mahibaw-an apilan pagkwartang karaan. Isa pa may wa masukli Isa pa wa masukli Isa pa wa kahatag dire. Salamat kayo Pilay sukli. Saktura. Salamat Pilay sukli ani daw. Saktura. Salamat kayo. Dako kayo kung pasalamat niyong tanan. Mamasko po ninyong tanan sa matagsa-tagsa ninyo kapinoyanan, wa baya sa tao ko kadomdom kung asang agianan. Nya di sa ko makapadayon og serbisyo alang sa tanan. Una sa ninyong mga kaigsunan, labi na tong mga dagan. Ay kitawon mo pangambisyon og gwapo hitsura, kay magunsa man kagwapo hitsura, way klaro pangwarta. Makaanak mo ko sa lingo-lingo na pagmahay ulahin na kaya ang bata gigatas pa bana nang apply pa ito maita Pininjes pili sukli. Salamat. Kami mga driver tino bisag batid bigit sura garbo sa asawa kung driver inyong mabana.
Kaya kami mga driver, bisa pati pinigsura. Sikat pa gud mi sa artista. Kaya di pa mi sikat pa sa artista, asa ko taon magpaabot ang mga tao sa Pitarsada. Makakita ko na sa mga ditsong wara-wara, manghatag pagkwarta. Ang kwarta ko, amo pang balibaran. Tungod kay wa nang pwedeng kuranan. Kaya kamo ko no, balibad ka mo kwarta. Kada kong mga negosyante sa tibuok kalibutan, di na, mubalibad o kwarta. Pero kaming mga driver, amo ng balibaran. Oh, tungod kay wa na manggod tayo lingkuranan, magpupong ng mga ikaw ng uban magdagan. Nang imposible yun ang asawa magutman. May mga asawa dong, wa kita'y bugas para pamahawa tayo tanudan. Ang tubag way angay kabalakan. Pukawa lang ko dahil sa'yo inyong kadlaon, kay mubiyahit ako sa karaon. Ha? Ano? Ay, nagkayo, mag-driver ka. Tabo kayo, nagikatabang sa tanan. Pila ko'y minimum ron sa sweldo? 368, pila? Oh, ikan buntag, hantod hapon trabaho. Pero kami mga driver do, kanang 368 sa karaon ra na namo daw. Oh, no, dai. Kung nabigyan may tabong magot ng pamilya, kay una pagod may makakwarta kay statiya. Ang uban nga ni, pagtunda ang ginansya, buntag pa. Ang abang, krudo, wala pa. No. Mariana dong, nay, kitanaw na kumain nila, nay, nagwarawara, ako nung balibaran daw. Na may lingkuranan. Nakawa. Kaya mga tao, nagwarawara, sikat pa ka sa artista. Kaya no? Ano ba, mga bisyo, guwapo kitsura. Stupida. Bisag na kubrado rin panahon na, magisog pa mga nipa sa pag-apply kumpanya. Bukas to pagkwarta, kahagong kalangan pa, application perking dagana, katapusan, hapon pa. Isa pag magbalik yung turong baka, mahurot na lang kwartas na baka, wag yapong dawata. Ano? Isod ka rin panahon. Gagana na dong, oh. Hi! Ano? Oh, naklaro, ano daw? Pila nagtutuloy kwarta. Pili para po niyo, na. Hi! Oh, ano yun? Ano pa man? Muna yung hunahunaan ninyong mga daga. Isang pamurong panahon ng maestra. Ay, salamat. Pila may sukle. Ayay, salamat yun tayo. Merry Christmas.